Hayag soon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity to share the word of the Lord sa imuha karon. And kini nga pulong sa Ginoo ginabase niya jud ang ato ang pagtuo sa iya ha. We must believe in Him it because siya ang magahatag sa ato og kanang seguridad. And we must believe in Him it because siya ang ato ang Dios nga gamhanan, siya ang atong Dios nga gilauman. You know, the Bible says found in Hebrews chapter 11 verse 1, ana siya, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Mao ni ang ginabase niya about sa ato ang pagtuo. You know what, in our life right now nga naatay pagtuo sa iya ha. Pero kini nga pagtuo dili ni siya kawang it because even nga dili nato makita ang atong Ginoo, no? Kini nga hope nga naa sa atong pagtuo is mao kini ang kanang kasiguruhan or kanang seguridad ba sa mga butang nga wala nato makita. Unsa maning meaning sa verse, it means no, even nga ang atong Ginoo wala nato siya makita, but because we believe in Him, siyang maghatag sa ato og kasiguruhan. And unsa maning kasiguruhan nga ginapasabot niya, and that's life for eternity. In our life, no, nga naatay faith sa Ginoo, manang maghatag sa ato og kasiguruhan. And kini nga kasiguruhan mao ang kanang kinabuhing walay katapusan. That's why kini nga verse gina-remind ta niya nga ang atong pagtuo ipadayon nato ni ikanubuhi nato ang atong pagtuo, no, without doubt, no, gina-remind ta niya nga dili ta magduha-duha sa atong pagtuo sa iya ha. And we focus in Him it because no, ang atong purpose maong pagdayeg sa Ginoo, maong pag-alagad sa iya ha, maong pagtuo sa iya ha, no, dili sa katawhan. We focus to the Lord, not the people. That's why, brothers and sisters, if your life, no, wala pa kay pagtuo, and even na kay pagtuo, pero ang kana nga pagtuo is kulang pa jud, wala pa na sentro sa iya ha, then God remind us always kinahanglan i-align nato ang atong pagtuo sa iya ha. We must believe in Him wholeheartedly. It because no, dili pwede nga magtuo ta siya nga aduna pay guilt sa atong heart, aduna pay doubt sa atong heart. We must believe in Him it because siyang atong Dios nga ginaalagaran. And this verse gina-encourage jud ta niya ng atong kasiguruhan, no, dili diri sa kalibutan. And ang atong kasiguruhan is sa heaven, which is the life of eternity, kanang kinabuhi nga walay paghilak ba, kinabuhi nga walay kagulanan, kundili puro kalipay, kalinaw, no, mao ang naa didto.